ang Kaaligre sa barangay Kaignoy, Bugang Kaignoy din guduma kini sa mga naging sponsor. O matahong nga binuhat kaming tadlas sa limbahong aping sa langit. Daw sama ikaw sa usa ka matahong nga bulag nga bag-o pa lamang mibuklat. Ug sa pagsidlak sa adlaw sa sayong kamuntagon, din kadtong mga yamog nga nagtungtong sa matagihay sa iyang pagkabulak, dihinginlan sa Pilipinhong Iglesiyo sa adlaw. O kanang malulot mong mga mata o daw bangaw mong mga ngabil uban sa manggahon mong mga apil. Daw kaluha sa limbahong banag-banag sa sayong kabuntagon nga maoy gipanag-awitan sa langgamtang Pilipino. O kanang paray kong bangaw nga nibathay sa limbahong aping sa langit. Daw ang mga bukton sa usa ka binuhat nga buot mo gakos sa lawas mong maayong pagkalalik ni Bathan. Kung kahuaman ko pa lamang ang mga bukton sa magkukulit, igulit ko sa batong bantilis kanang matahumong larawan, kansang katahuman hinulma sa Campinos nga hulmahanan. Kung usa pa lamang ako kapintor, pintalon ko ka ng matahumong larawan, aron sa matagkaroon og unya, ikaw among simpahon og pagalunhan. Kung ako pa lamang ang isda nga may silid, langyon ko ka ng halapan nga kadagatan, ug sawmon ko kanang halaw nga kalawran, puniton ko kadtong mga pirlas ug bulawan, idayan-dayan ko sa puti mong dughan, aron mo samot pagtan-ag kanang imong kaanyag ug katahuman. Ug taliwa unya sa akong pag-inusara, musakay ako sa pako sa akong handurawan, lupdon ko ang kapunaw-punawan ug lantawon ko ang layong unahan, aron dito akong makita ang katahom sa imong larawan nga mingtadlas sa limbahong aping sa langit dinhi sa barangay Bugang Kaignoy. Daghang salamat. Okay, masipagpakpak sa Rizal ini si Sergio Candido.